ng AGCC Yellow Donkeys. Good donkey evening, kaninyong tanan. Welcome sa Yellow Donkey Theater. Ipahilo na inyong mga kaugalingon o mag-anlam alang sa pagtanaw sa atong pelikula pasalida diin puno sa kahinam o mga pagtulunan sa kinagawi. Donkey Kong, kinabuhing puno sa oportunidad, nagapangalagad sa Ginoo. Israel, 1100 BC. Nagpakasala na usab ang mga Israelinhon batok sa Ginoo. Busa, gipasakop sila sa Ginoo sa gahom sa mga Filistihan sulod sa 40 ka tuig. Apan ang Dios sa dunay plano nga luwason iyang mga katawhan sa mga kamot sa mga Filistihan. Niadtong mga panahon may usa ka lalaki nga taga Azora nga ginganlan Manoa. ang iyang asawa dili makaanak. Apan ang anghel sa Dios miisaan kanina. Wala ka manganak. Apan aron magmabdos ka og manganak og batang lalaki. Ayaw gayon pag-inom og bisan unsang bino o ilim lang makahubog. Ug ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon nga gidili tungod kay magmabdos ka ug manganak og batang lalaki. Ayaw gayon patupihi ang iyang buhok kay sukad gayud sa iyang pagkatao. Ihalad siya ngadto sa Dios ingon nga Nazareo. Nazareo, hinalad sa Dios pinaagi sa espesyal nga panaan. Ug ang anghel sa Dios niingon, Siya mao'y magsugod pagluwas sa Israel gikan sa mga Filistihano. ug tuod man natuman ang saad sa Ginoo. Niabot ang panahon nga nanganak ang asawa ni Manoa. Lalaki ang iyang anak. Sorry. Samson. Ug ginganlan nila kini Samson. gipadako nila ang bata sa mando ug pamaagi sa Ginoo. Samsung? Minako ang bata. Samson. Upaano panalangin sa Ginoo. Samtang dito sila sa kampo ni Dan, ang Espiritu sa Ginoo nagsugod sa pagahon kanila. Never. Apan isa ka adlaw, nahibaluan sa mga Filistihanon nga si Samson may hinungdan nga nangasunog ilang mga pananom o mga abot. Busa mitungas ang mga Filistihanon ug nagkampo sa Juda. Nganong isulong ninyo kami? Aniya kami aron pagdakop kang Samson ug ang pagpanimalus kaniya. Unya, 3,000 katawo nga taga Juda nangadto sa langog sa ingon kang Samson. Wala ba ka masayod nga ilalong ta sa pagmando sa mga Filistihanon? Ako ang silang gibaslan sa ilang gibuhat nga pagsulog o pagpatay sa akong asawa ug ubangan. Niya kami alang sa pagkapos kanino. Kay tugyan ka kanamo ngadto sa mga Filistihanon. Isad nga dili kamo maoy mapatay nako. Dili ka namo patyon, kundili itugyan ka lang namo ngadto kanila. Busa, kigapos nila si Samson, pinaagi sa duha ka bag-ong pisik, o idala nila siya gikan sa pampang. Pagabot niya sa lihay, ang mga Filistihanon nanagan o naninggit. Samson! Nakakita siya tunog sa pagpangin. Gigamhan siya sa Espiritu sa Ginoo na himo siyang kusgan. Kung nakakita siya sa pagpangin sa dangki, kung iya kining gipunit. Pinaagin sa pagpangin sa dangki. Nakapatay ko
Isa ka libo ka tao, pinaagi sa papangig sa dangki, napundo ko kami ng mga tao. Ah! Si Samson himong maghukom sa Israel, sulod sa 20 katuig. Samtang nailalang kini sa pagmando sa mga Filistihano. Ug samtang si Samson usa ka maghukom sa Israel nga nagpakita sa kaisog ug gahom aron makigbatok sa mga Filisteo, ang Dios nag-andam sa usa ka dakong plano para sa kaluwasan sa katawan. Sa pagkahuman sa daghang katuigan, ang Dios nagpadala sa iyang anak nga si Jesus aron magpuyo uban sa mga tawo. Si Jesus nga mas dako pa kaysa bisan unsang maghuhukom, nagdala sa mensahe sa paglaom, kaluwasan ug tinuod nga gahom sa Dios. Kini nga koneksyon nagpakita nga plano sa Dios sa pagluwas sa iyang mga tawhan, pinaagi sa mga maghuhukom ug sa pinakadakong maghuhukom nga mao si Jesus. Creative kayo sila ay. Hey girl. Og nilabay ang usa ka libo katuig. Uy, mamili. 1,000 years later, nagkaduol na si Jesus sa iyang mga tinun-an sa Jerusalem. Unya gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an alang sa pagkuha sa nating donkey. Nangadto sila ug nakaplagan nila ang usa ka donkey dito sa dalan nga gihugot sa pultahan sa usa ka balay. Gibadbaran nila ang donkey. Nganong gibadbaran man ninyo ng donkey? Kami ang mga tinunan ni Jesus, duol na ang matutudlo sa Jerusalem. Gikinahanglan niya o giuli na dayon. Innocent hindi siya kagawad. Kaya napikas ang ulo. Lang ka. Uy, isaw ko kapabidyo ang video kay Innocent din na tayo. Seryoso pa siya sa iyang acting. Seryoso na ka. Pwede na madawat sa EBS. Go. It's a good idea. Ay, katawa na mayo mo pati pagbukod. Dahil dala sa sinapatan sila. Dalaygo ng Diyos, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygo ng Diyos sa kahitasan. The end.